karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lulas, boy. Yung na nakagamana si Jisa. Jisa gula. Ako bugal-bugal, bro. Gabagaw na. Hello? Hello, Mon. Si Jessa. Oh, Hello, Jessa? Hey, what's up? Magumusta lang ko ni Jo. Well, okay naman. Recovering. Good to hear. Si Mateo, untang akong tawagan, pero ikaw na lang to avoid misunderstandings. Sige, marot akong tuyo. Bye. Bye! dali aragon. Ay, ko lang nangumusta ni Jo. Ikaw unta ko ng iyang tawagan, pero wala lang ko, no? To avoid ko no sa kuan. Misunderstandings. Avoid. Ya, si mong tanaw. Legit ng iyang kausaban? No. Mo ba? So sa ato pa, nagtuorag yapon ka nga acting running tanan? Nga no. Dito de ka nga legit eh. Nope. Nope. Parehas na ta, bro. Wala. Pero, ako'y pangutana. What if sayop ta? What if nag-usab na gid siya? Oh, well, fine. Ayaw ka, Hilo ka. Pinaka the best nga orthopedic surgeon ang muatiman mo, okay? Sa labas na po tayo, sir. Okay. God. Bro, sorry. Na-traffic ko. Okay na, bro. Ganina nagisod sa UR si Joe. Bag-uragit. Oh, nang luspad pa ka. Ipiyawan mo ko, bro. Oh, lahab lang gid mo siya, bro. Ha? Mangita tag sa amin. Para nga makita nimo imong dagway. Mas ka matira lagi. Tarang eh. Worried lang yun kay ko niya. Gani, lahab gani nimo siya. Natural na. Ma-worry na. Law na. Bro, paminaw. Ikaw mismo ang mipili sa doktor nga miatiman niya. Kung dili na lab ang tawag anang imong kabalaka karon, wa ko mahibaon sa. Kay ba ka ba unsa imong dagway karon? Mura kag bana nga naghuwat sa iyang asawa nga nanganak. Oh. Mga pisa ta, yawat na sad nga mo brown ka ba? Para ma-relax ka. Sa mo dagalus. Katawar ti ka. Kuyawan na. Samot. Anira ko, bro. Sus, pila pala ka oras ang operasyon, uy. Tana! Ay, karon na tong operasyon ni Jo. Ginoo, ayaw in taon pasagdi si Jo. Malampuson lang unta ang iyang operasyon. Magnobena ko. Hain na ba tong akong antiyohos? Katuman din ning way grado ang akong gisulob. Pang games raman eh. Dili man din ni makabasa. Ay, hasula ba ining duha ang atong antiyohos, oy? Nga do basang wa ko man pa-eskwelahan ni, oy? Wa man noon ni grado. Dara. Mao na ni akong antiyohos nga graduhan. Maayo ni kay makabasa gyud ni siya kay gipa-eskwela ko baya gyud ni college. Ay, magdobena na ko. Wa mo tugaan si Mon sa tinuod. Recovering ko no si Jo. Ha? Do they think wa ko'y mga connections?
For sure, tuwa na karon sa operating table. Ang buset na Jo. Pues, I wish her bad luck. Kining novena Ginoo, ako gyud ning ipahinungod alang sa kalampusan sa operasyon ni Jo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ay, Wa pa magyapon ka ma-relax bro. bro, tiwason ni natol tong kape. Pamalig na sa ospital. Di ram gyapon ko mahimuton din eh. Okay, okay. Ya, asa man ta? Tuwa naman ang guard dito. Adto ta sa chapel, bro. Oh, okay. Lord, bro. Ha? Tabangi ko gampo. Oo, okay, okay. Kalitan ko na kalit magka-Diyos nun. Kuyawan ni tawhan na maikogma. Uy, damay man ta. Oh. Bro? Sorry. Sorry, bro. Relax lang good. Dili kita pasagdan ni Lord. Laban ng maluwas sa to si Joe. Di niya pasagdan si Joe. Ay palapi. Okay, bro. Okay. Lord in town. Dungga lang ang giampo ni akong amigo ha. Ayaw in town pasagdi si Joe. Lord, salamat. Successful rin yun ang operation. Nandiyan na akong gingon mo, ha? Pero, unya raman day ko na siya makamat kun bro kung muhupas ng anesthesia. Oh, ano ba gina? Ano ba gina? Pero, dado naman na siya sa iyang kwarto. Dado na siya. Lord, salamat. Salamat yun. Pero, hindi na ako mahuwat nga mamata si Joe, ha? Mabalik na lang ko sa kondo kay doon na pa ko'y ati Manon dito. Sige bro. Salamat sa imong pagkuyong na ko ha. Ay, saswait may problema. Eh, ako pa. Sama. Kasi gato na ko. Nabalik ugma. Okay bro. Lord, salamat kayo. Ingon man ni Mon. Law na ko niya akong na-feel. Ikaw rin sa nahibaw, Lord. Unsag niya akong gibati para ni Joe. Ako mismo, dili sigurado yun eh. Ako sigurado lang nga nahingawa kay ko niya. Nahadlo kay ko para niya. Kung di ko gusto nga may dawtang mahitabo niya. If this is really love, salamat, Lord. Salamat. Hindi ako sa kwarto. Umana di ay ang operasyon. Pero, dili pa ko makalihok. Uy, si Mateo ni, nakatuog siya nga nag-akbo na sa kong kilid. Ganina lang ka ni siya. Mateo. Mateo, balhin, uy. Jo. Mateo. Namata ka na. Thank you, Lord. Sakita sa kuliog eh. Ganina ra tingali ka nag-akbo. Balhin dito ka. Ano? Nagmata ka na noon. Matuog na noon ko. Wait. Akong paibaw ng nurse nga nagmata na ka. Wow. Okay ka? Okay. Pero mauta na unat akon. Pwede na makamu inom. Wait lang kamay. Pwede na di ka mo inom pero in small amount lang. Kay gitotal anesthesia man ka.
Para pawagtan na sa kaugas imong tutunan ba? Moingon na sila kung pwede na gud ka mo inom og daghan. Hmm? Okay. Kala na una. Unsa imong gibati? Okay ra. Kung may dili maayo nga pamati, sulti gid ha. Kung doon na pa kayo pangutana gid. Okay. Si Lola, nag-video call. Hello, Lola. Oh, kumusta na si Jo? Beh, pakit ako niya. Oo, diara, Lola. La. Ay, pastilan. Salamat sa Ginoo kay malampuson ra gyud ang operasyon. Bibibi patanawa ko. Nara, Lola. Napay bidahi. Nagnovena baya gyud in taon ko ni Senior Santo Niño. Salamat la. Pagpakaayog dali. Aron nga mapadayo na ang inyong kasal. Ayaw na paghisgot na, Lola. Oy, anong di man ta maghisgot ana ha? Focus na to sa kayuhan ni Jo. Oo, siyempre. Magnovena ko kada adlaw aron mamaayo gyud siyang dali. Salamat, Lola. Salamat la. Lola. Bayo na ha, kay na mga doktor. Tanawon pa nila si Jo. Bye-bye. Ugma pag ka makainom o makakaon. Pero, soft diet pasad. Jo. Ayaw lang itong tagda ang gisulti ni Lola. Ayaw ka butter to. Ayaw ka bala ka. Di na to iapur ang kasal. Ikaw rin ingon nga may laing plano ang ito. Focus lang kita karon sa imong recovery. Di una ta maghiskot sa kasal. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!